Aminado ang pila sa mga mag-uuma sa barangay San Jose ning Dakbayan nga maglisod na sila sa pagbawi sa ilang kapital sa ilahang produktong sibuyas tungod sa sunod-sunod yung pagbobo sa ulan sa nakalabay nga semana. Alang sa mag-uuma nga si Wilfredo Gansayan, magsilbing charge to experience na lang ang nahitabo sa ilang pagpanguma tungod sa ilang nadangatan. Sigun pa niini nga mokabat sa kapin sa 100,000 ang iyang gihimong kapital ug siguradong malugi tungod nga nalunupan ang iyang gisaligan nga panginabuhian. Parte sa gobyerno sir kung sa ilahang kanang ipaabot sa mga mag-uuma, ilaha pong tan-awon pud ang mag-uuma ug unsa gyud ang sitwasyon sa mag-uuma ba unsay mga kinahanglanon. Kay dako kayo kulang ang mag-uuma karon. Parte ang magkapital wala gyud. Gipaklaro ni Gansayan nga gustohon Manila nga maluya sa pagpananom apan dili sila muundang sa pagtanom tungod nga ang pagpanguma ang maoy gabuhi sa ilang pamilya. Plano ani sir, mangita na lang puglayan ug pilay ma-recover anang kapital, dugangan na lang pod para magsugod na pod. Balik na pod sa uno. Balik na pod sa uno, ana man ginang mag-uma. Sa bahin sa barangay, giangko ni Kapitan Abdul Rahim Pai Dumama nga wala sila igong pondo nga ikatabang sa kapital sa mga apektadong mangunguma. Apan gipasalig niini nga gipaabot na ang maong problema sa buhatan sa Department of Agriculture Region 12. Pagpaklaro pa sa kapitan nga wala niini gipasagdan ang nadangatan sa mga mangunguma nga nahimong makaluluoy tungod sa perwisyo nga gimugna sa nasinatian nga mga pag-ulan. Actually, nakakuha na sa agri, tapos ituan sa DA na. Kaya mo itong ituan ni DA, bako na itong DA, asa Region 12. Tapos kung saan mga gusto nila itago. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.